Mga igsuon, naghisgot na pod ang ebanghelyo karong adlaw, December 7, kabahin anang daghan ang anihon apan gamay ra ang mga ngani. Mga igsuon, ako kampante nga daghan nato nagampo nga mudaghan pagyud unta ang mga pare, mga madre, mga misyonero. Pero sa akong pamalandong, how about kami nga nangapari na? Naabay mga tao nga nagpadayon og ampo alang sa mga nangapari na? Sultian ta mo sa tinuod mga igsuon, dili sa ingon nga nangita ko og lusot, pero we need to say this because this is realistic, nga dili mi perpekto. Lahi-lahi mi og pamilya nga gidak-an, mao nang lahi-lahi mi og batasan. Pero wala na nagpasabot nga mi-tolerate mi sa sayop sa among mga kaubang pare. No, ang sayop na ay mga nasakpan, gisilutan, naapot siguro'y wala pa masakpan. Ug maulagi na tungod sa among mga sayop, daghang mga Katoliko na hinawaing, nasuko namo ng hawa sa pagkakatoliko. Mga igsuon, in behalf sa mga kaubang pare, ako nga usapod ka pare, mangayo ko og pasaylo. Dili mi mangita og lusot, pero again, I need to say this. Dili sayon ang among kinabuhi. Abi ninyo, dili sayon mahimong alter Christus. Another Christ. Imagine, another Christ. Dili na sayon sa among kabahin. Maunang naagani ni sulti nga usa ka tawo, iyang gibadlong ang usa ka tawo nga nanaway sa mga pari. Ang iyang giingon, "Have you prayed for your priest?" Niingon tong usa nga nanaway, "Wala." "Then, you do not have the right to criticize our priests. Because in the first place, atong iampo ang atong mga kaparian. Kung nagampo ta mga igsuon nga mudaghan ang mga pari, mas nanginahanglan mig pagampo kami nga nangapari na. Nga unta kung kami nasayop, mabag-o unta mi. Nga unta, kay lisod man ni among kinabuhi, mulahutay unta mi. Kanang duha ka letter M mga igsuon, nga kami mabag-o, nga kami mulahutay. Mga igsuon, kung naa manggaling pari nga inyong nahibaw-an nga nakasala, nasayop, dili unta nato i-generalize nga tanang pari dautan. Sultian ta mo, daghan kong mga kaila nga mga pari nga bisan buhi pa pero nagkinabuhing maayo, buutan balaan nga kinabuhi. Number 1, si Father Renato Ripole. Bright kaayo, as in bright kaayo. Sikat siya. Usa siya ka Jesuit nga pare. Pero sa iyang ka-bright, kung nakaila lang mo niya, di gyud ninyo makita ang iyang kahambugiro. Humble gyud siya kaayo, ug wala siya malimot kung asa sa gikan nga siya pobre. Simple kaayo iyang kinabuhi karon, mananong, ang ana ra ka simple. Number 2, Father Mateo Sanchez. Kung nakaila lang unta mo niya, makaingon gyud mo, buhi pa siya pero living saint na siya. Buutan kaayo, balaan kaayo, kusukay mo ampo, lalum kaayo og spirituality. Number 3, usa sa akong mga gihangad, gisaludo, Father Patrick Dalangin. Kung nakaila lang unta mo niya, makaingon gyud mo, up to the last centavo, iya gyud nang ipakita sa katawhan. Usa siya kapari nga dili ug dili gyud kurakot. Very honest, very transparent. Naay mga buutan. Please do not generalize. Kay naay mga wala lang mo kaila, pero naningkamot nga magkinabuhing maayo ug buutan sa ilang pagkapari. So mga igsuon, sama sa akong giingon sa milabay nga mga videos, kung layo ka sa Ginoo, ang yawa dili na manintal. Kay layo naman ka. Pero kung makita sa yawa nga naningkamot ka nga magpaduol sa Ginoo, mudobol pud na ang effort sa yawa nga ipalayo ka sa Ginoo.
ug maunay among nasinati karon. Kay nagpaduol man mi, pari man mi, tigmisa, tigpakumpisal, tigtambal, tigtambag, munang ang yawa nangita pud sila mas bugat nga mga pamaagi aron ipalayo mi maunang naagyoy mga masayop masipyat. Please pray for us. Please pray for us. Duha ka nga kung nasayop mi, mabag-o mi. Ug kay lisod man among kinabuhi, mulahutay mi. Mabag-o, mulahutay. Salamat kaayo. God bless.